Ni anang adlaw si Hesus pagbiya sa balay naglingkod sa daplin sa dagat ug siya misugod na usab sa pagpanudlo sa daplin sa dagat ug ang dako kaayong mga panon sa katawhan nagtapok duol kaniya. Mao nga siya misakay ug milingkod sa usa ka sakayan diha sa dagat apan ang tibuok panon sa katawhan sa daplin sa dagat maoy diha sa baybayon. Kining tanang butanga gisulti ni Hesus ngadto sa mga panon sa katawhan pinaagi sa mga sambingay sa pagkatinuod. Kun walay sambingay, siya dili mosulti kanila. Pamati kamo, tan-awa, ang magpupugas milakaw aron sa pagpugas. Karon sa dihang ang usa ka dakong panon sa katawhan nagkatapok uban niadtong miadto kaniya nga gikan sa syudad ug syudad. Siya misulti pinaagig usa ka sambingay. Sa dihang may bisan kinsa nga magapamati sa pulong sa gingharian apan dili makasabot sa diwa niini, ang usa nga daotan moabot ug mosakmit sa napugas diha sa iyang kasing-kasing. Mao kini ang napugas sa daplin sa dalan. Ug samtang nagpugas siya, ang pipila ka binhi nahulog sa daplin sa dalan ug nangabot ang mga langgam ug gituka kini. Usa ka magpupugas milakaw aron sa pagpugas sa iyang binhi. Bueno, samtang nagpugas siya, ang pipila niini nahulog sa daplin sa dalan ug nayatak-yatakan ug gituka kini sa mga langgam sa langit. Ug ang ubang binhi nahulog sa dapit nga batuon, diin kini dayag, dili daghan og yuta, ug kini miturok diha-diha tungod kay dili lawom ang yuta. Ang uban nahulog ibabaw sa dakong bato ug human mo gitib nalaya kini tungod kay walay kaumog. Mahitungod sa napugas sa mga dapit nga batuon, mao kini siya ang nakadungog sa pulong ug diha-diha nagadawat niini uban ang kalipay. Ugaling wala siya'y gamot sa iyang kaugalingon apan magpabilin sa makadyot nga panahon ug sa pagtungha sa kasakitan o paglutos tungod sa pulong, siya mapandol diha-diha apan sa pagsubang sa adlaw kini napagba ug tungod kay walay gamot kini nalaya. Mahitungod sa napugas taliwala sa mga sampinit, mao kini siya ang nakadungog sa pulong apan ang kabalaka niining sistema sa mga butang ug ang malimbungong gahom sa mga bahandi motuok sa pulong ug siya dili mamunga. Ug ang ubang binhi nahulog sa kasampinitan ug ang mga sampinit mitubo ug mituok niini ug wala kini makapamunga. Adunay uban pa nga napugas taliwala sa mga sampinit, kini sila mao ang nakadungog sa pulong apan ang mga kabalaka niining sistema sa mga butang ug ang malimbungong gahom sa mga bahandi ug ang mga tinguha alang sa uban pang mga butang mudaot ug motuok sa pulong ug kini dili mamunga. Ang uban nahulog sa kasampinitan ug ang mga sampinit nga mitubo uban niini mituok niini apan kun magpatubo kinig mga sampinit ug mga kudyapa kini sa likway ug hapit na nga matinunglo ug mosangko kini sa pagkasunog. Dili kamo ang nagpili kanako apan ako ang nagpili kaninyo ug gitudlo ko kamo nga magpadayon ug mamunga sa kanunay ug nga magpabilin ang inyong bunga aron nga bisan unsay inyong pangayoon sa amahan sa akong ngalan iyang ihatag kini kaninyo. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug kay mitubo ug milambo kini misugod sa pagpamunga ug kini namungag katluan ka pilo ug kan-uman ug usa ka gatos. Ang pipila nahulog sa maayong yuta ug human mo gitib mipatungha kinig bunga nga usa ka gatos ka pilo. Samtang nagsaysay siya niining mga butanga, siya mipatugbaw. Siya nga may mga igdulongog nga makadungog magpatalinghog. Siya nga may mga igdulongog magpatalinghog. Kining tanang butanga gisulti ni Hesus ngadto sa mga panon sa katawhan pinaagi sa mga sambingay sa pagkatinuod. Kun walay sambingay,
siya dili mosulti kanila. Karon sa dihang siya nag-inusara, kadtong nag-alirong kaniya nga kauban sa napulog duha nangutana kaniya bahin sa mga sambingay. Apan gisukna siya sa iyang mga tinun-an kung unsa kahay kahulugan niini nga sambingay. Kay kini gipadayag sa Dios kanato pinaagi sa iyang espiritu. Kay ginasusi sa espiritu ang tanang butang bisan ang lawom nga mga butang sa Dios. Sa pagkaagi nga gipahibalo niya kanato ang sagradong tinago sa iyang kabubuton, sumala sa iyang gikahimot-an nga gilaraw niya sa iyang kaugalingon. Ang sagradong tinago nga natago sukad sa miaging mga sistema sa mga butang ug sa miaging mga kaliwatan. Apan karon kini gipadayag na ngadto sa iyang mga balaan. Siya miingon, kaninyo gitugot ang pagsabot sa sagradong mga tinago sa gingharian sa Dios. Apan sa uban kini maoy pinaagi sa mga sambingay, aron nga bisag nagatan-aw sila magatan-aw nga kawang, og bisag nagapamati sila dili makasabot sa kahulugan. Kay sa matag usa nga adunay iya pagahatagan og dugang, og makabaton siyag kadagaya. Apan siya nga walay iya bisan ang anaa kaniya pagakuhaon gikan kaniya. Kay siya nga adunay iya pagahatagan og labaw pa, apan siya nga walay iya bisan ang anaa kaniya pagakuhaon gikan kaniya. Busa tagda kon giunsa ninyo pagpatalinghog, kay bisan kinsa nga adunay iya labaw ang igahatag kaniya, apan siya nga walay iya bisan ang iyang gihuna-huna nga anaa kaniya pagakuhaon gikan kaniya. Himoa nga dili madinawaton ang kasing-kasing niini nga katawhan, og himoa nga dili makadungog ang ilang mga dalunggan, og mapiyong ang ilang mga mata, aron sila dili makakita pinaagi sa ilang mga mata, og pinaagi sa ilang mga dalunggan sila dili makadungog, og aron ang ilang kaugalingong kasing-kasing dili makasabot, og aron sila gayod dili mobalik og makabaton og pagkaayo alang sa ilang kaugalingon. Pamatia kini karon o dili maalamong katawhan nga walay kasing-kasing. Sila may mga mata apan sila dili makakita. Sila may mga igdulongog apan sila dili makadungog. Anak sa tao, ikaw nagpuyo sa taliwala sa usa ka balay nga masuplanon, nga adunay mga mata sa pagtan-aw apan sila dili makakita, nga may mga dalunggan sa pagpamati apan sila dili makadungog. Kay sila usaman kabalay nga masuklanon, aron nga bisag nagatan-aw sila magatan-aw apan dili makakita, og bisag nagapamati sila makadungog apan dili makasabot sa diwa niini, nimobalik gayod og sila hatagan og kapasayloan. Bisag adunay mga mata, dili ba kamo makakita? Og bisag adunay mga dalunggan, dili ba kamo makabati? Og wala ba kamo mahinumdom? Og siya miingon, lakaw, og ikaw magaingon niini nga katawhan. Maminaw kamo nga subli-subli o mga tao, apan dili kamo makasabot, og mutan-aw nga subli-subli, apan dili makabaton og kahibalo. Iyang gibutaan ang ilang mga mata, og iyang gipatig-a ang ilang mga kasing-kasing, aron dili sila makakita pinaagi sa ilang mga mata, og makasabot pinaagi sa ilang mga kasing-kasing, og muliso og akong ayohon sila. Nga nag-ingon, umadto ka niini nga katawhan og ingna sila. Pinaagi sa pagpamati, kamo makadungog, apan dili gayod makasabot, og pinaagi sa pagtan-aw, kamo magatan-aw, apan dili gayod makakita. Ingon sa nahisulat, ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkahinanok, mga mata nga dili makakita og mga dalunggan nga dili makadungog hangtod mismo niining adlaw. Apan ang ilang gahom sa pangisip nahabol, kay hangtod niining adlaw ang samang taptap nagpabiling wala matukas diha sa pagbasa sa daang pakigsaad, tungod kay kini mawagtang man pinaagi ni Kristo.
kay sila usa ka nasod nga kanila nahanaw ang tambag ug taliwala kanila walay pagsabot. Sila wala mahibalo ni sila nakasabot tungod kay ang ilang mga mata gibulitan aron dili makakita, ang ilang kasing-kasing aron dili makabaton og hait nga salabutan. Kay nakamatikod niini siya miingon kanila, nganong gilalisan ninyo ang inyong pagkawalay tinapay? Wala pa ba kamo makasabot og makakuha sa kahulugan? Nahabol ba sa pagsabot ang inyong mga kasing-kasing? Mahitungod kaniya daghan pa ang among ikasulti og nga lisod ipatinaw, sanglit nahabol man kamo sa inyong pandungog. Niana siya miliso ngadto sa mga tinun-an nga sila ra og miingon, malipayon ang mga mata nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Mahitungod niini mismo nga kaluwasan nga ang makugihong pagpakisayod ug mainampingong pagtuki gihimo sa mga manalagna nga nagpanagna bahin sa dili takos nga kalulot alang kaninyo. Si Abraham nga inyong amahan nagmaya sa hilabihan sa paglaom nga makita ang akong adlaw ug siya nakakita niini ug nagmaya. Sa ubang mga kaliwatan kini nga tinago wala ipahibalo ngadto sa mga anak sa mga tao, ingon sa pagkapadayag niini karon ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga manalagna pinaagi sa espiritu. Kay ako magaingon kaninyo, daghang manalagna ug mga hari nga nagtinguha sa pagkakita sa mga butang nga inyong nakita, apan wala makakita niini, ug sa pagkadungog sa mga butang nga inyong nadungog, apan wala makadungog niini. Ang magpupugas, nagapugas sa pulong, karon ang kahulugan sa sambingay mao kini. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Nan, kini sila mao ang diha sa daplin sa dalan, diin ang pulong napugas. Apan sa ilang pagkadungog niini, si Satanas miabot o gisakmit ang pulong nga gipugas diha kanila. Kadtong diha sa daplin sa dalan mao ang mga nakadungog. Unya ang yawa moabot og kuhaon ang pulong gikan sa ilang mga kasing-kasing aron nga sila dili managpanuo og mamaluwas. Hupti ninyo ang maayong panghuna-huna, magmabinantayon ang inyong kaaway, ang yawa, nagasuroy-suroy sama sa usa ka leon nga nagangulob, nga nagapangitag matukob. Apan sa adlaw-adlaw, ako mao ang ilang ginapangita, og diha sa kahibalo sa akong mga dalan, nga sila magpahayag og kahimuot. Sama sa usa ka nasod nga nagbuhat sa pagkamatarong, og wala mobiya sa mismong hustisya sa ilang Dios, sa pagkaagi nga sila nagsigig pangayo kanako og matarong nga mga paghukom, nga nagpaduol sa Dios nga ilang gikahimutan. Og sila manganha kanimo sama sa pag-anha sa katawhan og manglingkod sa imong atubangan ingong akong katawhan, og sila mamati gayod sa imong mga pulong. Apan kini dili nila buhaton, kay sa ilang baba sila nagapahayag og hilabihang kaibog, og ang ilang kasing-kasing nagapangagpas sa ilang dili minatarong nga kinitaan. Kanang tawhana usa ka nagsiga og nagdan-ag nga lampara, og sulod sa mubong panahon buot ninyo nga magmaya sa hilabihan diha sa iyang kahayag. Unya usab ang daghan mapandol og magbudhiay sa usag-usa og magdumtanay sa usag-usa. Apan sila walay gamot diha sa ilang kaugalingon. Hinunua, magpabilin sila sa makadyot nga panahon. Unya inig-abot sa kasakitan o paglutos tungod sa pulong sila mga pandol. Kadtong anaa sa dakong bato mao silang kinsa. Sa pagkadungog niini magadawat sa pulong uban ang kalipay. Apan kini sila walay gamot. Sila mutuo sulod sa usa ka panahon. Apan sa panahon sa pagsulay sila mubiya. Ikaw nahibalo nga ang tanang tao sa distrito sa Asya nagpahilayo kanako, apil kanila si Pigilo ug si Hermogenes.
Unya siya miingon sa iyang mga tinun-an, tungod niini ako magaingon kaninyo, hunong na sa pagkabalaka bahin sa inyong kalag kung unsay inyong kanon, o bahin sa inyong mga lawas kung unsay inyong isulob. Kay kung hain gani ang imong bahandi, atua usab didto ang imong kasing-kasing. Apan ang mga kabalaka niining sistema sa mga butang, ug ang malimbungong gahom sa mga bahandi, ug ang mga tinguha alang sa uban pang mga butang, mudaot og mutuok sa pulong, og kini dili mamunga. Human iliraw ang iyang panan-aw, si Hesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagkalisod gayod alang sa mga sapian ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mahitungod sa nahulog taliwala sa mga sampinit, mao kini sila ang nakadungog. Apan tungod kay nalinga sa mga kabalaka og sa mga bahandi og sa mga kalipayan niining kinabuhia, sila natuok sa bug-os og walay gipadangat sa kabug-osan. Hinunoa sila nga determinadong madato mga hulog sa tentasyon og sa litag og sa daghang binuang og makadaot nga mga tinguha nga nagbanlod sa mga tawo sa kalaglagan ug sa kadautan. Kay si Demas mibiya kanako, tungod kay iyang gihigugma kini nga sistema sa mga butang, ug siya miadto sa Tesalonica, si Crescente ngadto sa Galacia, si Tito ngadto sa Dalmacia. Sa katapusan, ang mga napugas sa maayong yuta mao kadtong nagpatalinghog sa pulong, og midawat niini nga may pag-uyon, og nagapamungag katloan ka pilo og kanuman og usa ka gatos. Mahitungod ni adtong anaa sa maayong yuta, mao kini sila nga human makadungog sa pulong uban ang maputli og maayong kasing-kasing, magpadayon sa paghupot niini og magapamunga uban ang paglahutay.